Mga dunay minatay sa mga sementeryo sa Davao City sayong may bisita sila mga minahal sa kinabuhi. Samtang negosyo sa mga manindahay og bulak ug kandila apektado. Anang report. Kining si Lola Placida Hanyo, may biyahe pa gikan Banay-Banay, Davao Oriental aron lang mabisita ang lubnganan siyang apo nga si Justin Dizon sa Roman Catholic Cemetery. Nakabalita manggod silang gibawala na ang pagbisita sa mga minatay sa adlaw mismo sa Kalagkalag. Okasyon yung mga ni karon. Kabisan pag unsa kalayo. Ming apo ba ani? Mura ni apo na ako na. Nawala sa kuwa ba? Nandi pwedeng di ko mo ani. Para di pud kayo daghang tawo nya. Usa po pud muli mo sila og banay-banay karon. Igahuman mo dire. Samtang kining si Marian Huntilya, lampas na tulo ka dekada, sukad na maligya og bulak o mga kandila sa sementeryo ang ilang pamilya. Apan karon lang kuno sila nakasinati og kahinay sa negosyo. Gani, daghan na kuno mamaligya ay unta panahon sa Kalagkalag, ang dili na kuno mudayon sa kabalakang hinay ang palit. Isa lagi na tindahan diri kay wala man minaninda. Kami mga nagkuhan taga Kalagkalag na magitindahan. Karon wala na kay maglisod man pud mi na di mahurot among kandila ug bulak kay Pizza 20 City wala naman tinda, bawal na. Ang Wireless Public Cemetery andam na usab sa pag-abot sa mga mabisita sila mga minatay sugod karong bulana. Samtang sa Davao Memorial Park na matikdan sa management nga ubay-ubay na ang mga nagabisita sila mga minatay sugod karong bulana. Hinuon, hangyo nila sa mga mabisita nga mutuman gihapon sa health protocols. Kung mahimo lang unta, kung mahimo kung di nyo kinahanglan ang bata og tiguwang, di dapat makakuan kay kuan mo sila ang vulnerable, di ba? Inana, pero usually ang among CQ pinaduol na sila usahay dire ginakuha niya kung mahimo di ta magtapok magtikit-tikit mao gina. Nadawat na ni Mayor Inday Sara Duterte ang opisyal nga dokumento gikan sa National Interagency Task Force sa pagsirado sa mga sementeryo. Sumala sa alkalde, musunod ang Davao City sa proklamasyon sa NIATF nga sirado ang public ug private cemetery gikan Oktubre 29 hangtod Nobyembre 4. Ang security preparation para sa sa November 1 and 2 atong uplan kanulo actually happening na bansay na apan nagulat pa ta sa guidelines pod sa ato ang LGU. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teko Campo para sa One Mindanao.